Boss! Tara boss! Ano ba yung baboy? Kanding na lang! Hoy, ang kandeng! Ingat na! Kawat ni! Dagan boss! Run. Kiyate! Ganihar mo sa scroll sa marketplace nga wala mo nakita ang baligya baboy diri. Ikaw ba na ko ihil ng New Year ba kay para wala ko'y kadungan mo handa. Ano ba gitso lang ako ron? Wala mangguroy baligya. Tara, baboy sa market lugar. Si market lugar nga, marketplace man na. Para mangyaka na. Di man guna ko malitok bugo. Si bugo. Awala ko diri base, kit miyabot ka nga puslan diri. Asam kung mangita ni daw ni baligya baboy eh. Pagmugawas na siguro man eh. Kaya sinapo yung mga amigo dito ron nga, tapos sila kailangan na maligag baboy ba? May pagmugawas na lang ko. Dong! Ipusa na yung laptop nila, malakaw ka dong! Sa may tirada ron ba? Para makakwarta ta? Kita ning panahon da eh. Sige pa yung ulan. Patay kwartaan eh. Asam pa may tagtrabahoan ron. Kita eh. Asa ta makakita nila ron. Napakutan-an, kung sa'yo mga nibaligya baboy diri ba? Ih! Ito ka, oh! Pakutan-on ko ni Bim, sinaan yung mga nakaila ba? Tag-abot gasya ron na eh. Para makakwarta ta. Bay, pwede, mga tahan na bay. Uy! Sama na to bay. Dahil may mga nailan rin nga namaligag baboy bay. Sigma na ning blazing ba nga nabot sa kong kinabuhi. Nanadyo kayo pang date ani karong February 14. Nakoy kaila bay. Nakay kaila. Oh. Palit ikag baboy na bay. Palit ko baboy ba kay karon ako i-healed ang New Year kay para wala ko'y kapariha ba. Wala ko'y kapariha kanang kanang ako rin sa maganda karong adawa ba. Yates. Ya, ada kay Ito nang entrada. Nakoy kayo kaila noon. Nama kay nailan. Oh, hindi ko to mahanyo. Kato. Mahanyo ko to. Nangita ko sa marketplace ganiha, wa man baligya baboy diha. Puro man to mga motor, cellphone, kamera baligya ato sa marketplace. Napastukan bro ko sa mga gagaw to nga mga bata ano, gingan kog bugo. Skit kayo. Ang iabot mong puga dito nga. Ninos magay mga baboy ron. Ningaw kayo baboy ron sa marketplace. Idritso pagka sa kuha kay nagdagan ko kaila di bligig baboy kay may serbe ko dito. Ah, dai wala ko kabalo nga. Kuan di kay diri ay. Karon pamangka dugay ako sig pawat abot diri kinsay mo preto baboy dugay ro sig pangita diri ah. Is ketong kabalo pa lang ko ni Ditso na kunta ko sa imuha ni. Nya unsa man ha man dapit na imuha kaila. Dara sunano. Ano di unahan? Yan sa man. Tara, di na to dugayon. Tara. Tara. Skit na ara man dai diri. Sus kadugay. Ah, dapit ni. Luno na magini nga. Sig scam niya. Ay kablaga de ako ibala mo. Nana ta diri ah. Ara diri ah man balay la. Ay mo ni. Oh, mao na balay nila. Nya. Oh, diri ra ka. Ay diri ra ko. Diri ra ka. Ako ra bad dito istriktohon mo kitong tuwahan agad. Ah, dili kayo sa ganano. Di ta gusto samok ba? Di ko to kitag tao. Ano ko to kitag tao gud? Ako ang pwede ginasaligan ato. Ay, sige. Yan na ako dito. Magulat ra ko diri. Diri ra ka. Dito ako dito. Kasi madala ni mo hangyo ha. Yung iwa lang pod gi. Oh, ako rotohan yon. Sige. Balas mo. Tingnan lang ko. Sige. Presyon niya. Oh. Skit ipilin mo sa amaw diri nga. Ako mo mo palit, dapat ako yung istorya dito. Kot. Sige, pabuto na lang ako to diri. Abay, wasing. Kwarta ni ko ani. Kubuang ko dako ni para makakwarta ko. Update sa February 14 ba? Bro. Yo. Oh. Boss, pili mo salad. Lang. Le. Uy! Bay, ikaw tumubas ng baboy? Oh, ay. Palit daw, palit. Ay, balit dahil. Ito, Binaw ka baboy mo. tumupas ng baboy. Naman, ito ano mo dahil balit ng baboy? Palit yung baboy ba? Pili. Presyo ng baboy mo ba? Mahal mo na akong baboy bay, kay genuine man eh.
Ada JRT plus to swing arm ba dyan ni? Mahal yung Pero, kuya, di ba? kaangay ka ani. Kuha nilang kay... Baboy mo ni. Amo to baboy, pre to baboy, nangita ko baboy, parang pangkuan na niya karong para daw wala na pang liwas New Year niya ba? Ay, mag-New Year pa sa. Karon niya hill ba? Ano gyapon kini? Pili lang oh. Pero mahal-mahal lagi ni kay kuan ko ni. Pila na ba? Kuan ni super kape ni, milyon siguro, milyon kay di po ko pahangyo kay baboy man, mahal man baboy ron. Pwede na may update kay sobra kapin man. Oo. Stricto ko kay kuan. Baboy na gud ni. Kuan gud ni, mahal ang baboy ron. Precious baboy. Anang sakto sa presyo ba? Para di ta malibog, binuang manay muha. 1 million. Tagayaga manay muha ba? Binuang ra gani. Seryoso kay ka. Eh bitaw pili lang kay baligya ra ko si Timmy lang isa ni semua. Pili lang Rio. Emil, ano yung last price di mo na? Wayan nyo di ah. Ay, buang nga mahal ang baboy ron no. Oy hangyo niya ko. Kay negosyo niya to ah. Sige sige, ato na ako kung busing. Okay, babot ako Na kamoy magsinabot. Sa man to murag. Kuha na ulit itong baboy. Yun hang, tagpalit guro. Balik ka to kau. Bisig. Tay daw tay pangpalit ane. Balik ka to kau. Ay, Oh, dala oh. Balik ka to. kung na to bay. Balik ka. Ka. Yes, kwarta yun. Saan to boss? Nga nagsinabot naman ta nga. Ako ba si mong baboy? Buang dugay kay kakini kay kastukas nila ha. Oh, dili kas chinilas. Sa strada ni mo nga. Mga talalag brato na bi. Ah, brato bro, tagkadaog lang bilyard kay brato. Boy, nakwato eh. Yay. Lastin man to. Aya eh. Tama ra gud nga makaboy-boy ra ko. Iskot. Wala na kay nauna naman ka lang. Pasina po may ani ron. Yeah, tulo na akong busing. Sige. May klaro ka sabot. Kasi naman kending be, kending. Kending. Wala ka. Ito eh. Boss! Tara boss! Ano may baboy? Kanding na lang! Kanding lang ina! Wala na may baboy, nahalin naman! Kanding na lang, kanding! Tayo ang bayan na ni! Dito ra ako, sa kuha na yatag! Tingwa? Oh, tara! Magaling kang Uring, kupal saan eh? ka. Saan eh? Kablangan diya! Oy, ang gandeng idada. Kawat ni! Dagan boss! Yate! Wala utali. Boss! Wala, makiklaro oy! Dali boss! What's up mga ka-F4? Hey, Pasensya na kayo no nga dugay jud mig upload kay murag na busy gyud ang mga talampakan bro bano. sijud kayo. Punta nga ka ng mga supporter na mo diyan tadi gyapon mundang kay daghan pamigbuhatong video karon sa 2023. 2023. Langan. Ta suporta mo permente. Salamat kayo nya. Katura na unta i-shoutout din ako si Kuanday. Gimo YouTube channel. Ya, salamat po sa nakapalit kong baboy. Magurag yan. Karon ra gyud sus naunahan mig palit. Outro mong video. Outro ang content na himo no kanding. Kanding na So, nakawas. katura kay murag dito ra taman kay sunod buhat na pud mi kay para malingaw mong tanan. Duwara may kay busy ni. Pila lang isa. Pila na. Busy Dali.
Salamat, Tora. Salamat. Thank you.